Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna atong pag-aablihon ang atong Biblia sa Mark chapter 10 verses 46 to 52. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lauris Sr. ug kang Ate Rose ug Kuya Arnold Dapitilia nga naminaw usab karon. Mark chapter 10 verses 46 to 52. Ang giingon dinhi, miabot sila sa Jericho ug sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan may buta nga makililimos nga ginganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga maudi ay kadto si Jesus nga taga Nazareth, misinggit siya, "Jesus, kaliwat ni David, kaloy iintawon ako." Daghan ang mibadlong ug mipahilom kaniya apan misamot hinuon siya pagsinggit, "Kaliwat ni David, kaloy iintawon ako." Mihunong si Jesus ug miingon, "Tawga siya." Busa gitawag nila siya, giingnan nila ang buta. Paglipay, tindog kay gitawag kaniya. Ug giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, "Unsay ipabuhat mo kanako?" Mitubag ang buta, "Magtutudlo. Gusto unta ako nga makakita pag-usab." O giingnan siya ni Jesus, "Lakaw na, ang imong pagtuo nakaayo kanimo." Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog siya kang Jesus. Ang nahabilin nga mga bersikulo sa Marcos Kapitulo 10 mga kaigsuunan nagataho sa pag-ayo sa atong Ginoo sa buta nga makililimos nga angalan si Bartimeos. Ug importante gayud kaayo ang kaso ni Bartimeos gumikan kay giablihan sa Dios ang iyang pisikal nga mga mata, pero dili lang ang iyang pisikal nga mga mata ang gibuksan sa Dios, kundi ang mas importante gayud kaayo ang iyang espiritual nga mga mata. Sa atong nakita ni adtong miaging mga bersikulo, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an milakaw padulong sa Jerusalem ug nakaabot sila sa Jericho. Ug kining sugilanon sa pag-ayo ni Jesus kang Bartimeos, nahitabo kini ni adtong papahawaay na sila sa Jericho. Gisugilon kanato ni Marcos nga baga nga panon sa mga katawhan ang miuban kang Jesus ug dili kini makakurat mga kaigsuunan gumikan kay kadtong panahona nagsingabot ang pangilin sa pagsaylo. Ug kini nga mga bersikulo nga atong pagatun-an karon nagapasamo kini sa hunahuna sa daghang mga estudyante sa Biblia nga gustong itakdo ang mga sugilanon sa ebanghelyo. Gumikan kay murag nagkalain-lain ang report ni Matthew, ni Marcos ug ni Lucas. For example, ang girecord ni Marcos mga kaigsuunan nahibalag ni Jesus ang buta nga tawo sa dihang papahawaay na sila sa Jericho. Pero ang girecord ni Lucas nahitabo kini samtang sila padulungay pa sa Jericho. Si Marcos ug si Lucas nagsulti kanato nga usa lamang kabuta ang giayo ni Kristo. Apan ang giingon ni Matthew, duha kabuta ang giayo ni Kristo. So hain man gayud ang tinuod. Unya si Marcos lamang ang nagarecord nga ang pangalan ni adtong butaha si Bartimeos nga anak ni Timeos.
ug si Marcos lamang og si record ang naga-describe ni adtong butaha ingon nga makililimos. Si Marcos lang usab ug si Lucas ang nagakonektar sa kaayuhan ni adtong tawhana sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa tinuod lang mga kaigsuonan, kining mga butanga dili man ni problema. Problema ra kini sa mga tawo nga dili matinuohon, kining nangita lang ba og sipyat sa Biblia. Wala biya miingon si Marcos ug si Lucas nato nga isa ra gayud ang butang nga giayo ni Kristo. For the record mga kaigsuonan, duha ang butang nga giayo ni Kristo apan isa lamang ang gi-highlight ni Marcos ug ni Lucas gumikan kay pinasahi ang iyang sugilanon. Wala lang siya giayo ni Kristo sa iyang pagkabuta kundili nahimo siyang tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kanus-an nahitabo gayud ang pag-ayo, pasuluray sila sa Jericho or pahawaay, di man ni conflict sa mga kaigsuonan. Kay posible man nga gasugod og singgit si Bartimeus aron tagdon siya ni Kristo samtang si Kristo pasuluray pa sa Jericho ug mikabat og taod-taod nga higayon nga siya nagpunay og singgit nagpakiluoy sa Ginoo ug sa dihang pahawaay na si Kristo sa Jericho pabiyaay na didto na siya misanong sa gitinguha ni Bartimeus nga tagdon siya ni Jesus. So walay conflict mga kaigsuonan. Conflict lang kini sa mga tawo nga nangita og sipyat sa Biblia. Ikaduha kini nga tawo nga naka-record sa chapter 10 nga naninguha gayud sa pagpakighimamat sa atong Ginoong Hesukristo. Ang una, kadtong batan-on nga dato nga pangulo mga kaigsuonan. Nangandoy kunuhay siya og kaluwasan apan sa dihang gipakita ni Jesus ang sakripisyo nga angay niyang pagabuhaton aron siya makabaton og kaluwasan, misurinder na katong tawhana, mibiya siya nga nagpabiling kabus diha sa iyang espiritu. Marcos kapitulo 8 bersikulo 36 ang giingon ni Kristo, unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ug ang ikaduha nga tawo nga naninguha sa pagpakighimamat kang Kristo mao kining si Bartimeus nga nahimong tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo human siya ayuha ni Kristo. Ug bisan pa gi-record ni Matthew nga adunay duha ka buta, again mga kaigsuonan, duha ka buta ang giayo ni Kristo pero si Bartimeus lamang ang gi-highlight ni Marcos ug ni Lucas gumikan kay pinasahi ang iyang sugilanon. Adunay upat ka punto ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, ang makaluluoy kaayo nga kahimtang ni Bartimeus. Ikaduha, ang iyang taas nga pagtan-aw kang Kristo. Ikatulo, ang iyang pagpursige or pagpangusog nga mahimamat si Kristo taliwala sa mga pagpugong sa mga katawhan sa iyang palibot. Ug ikaupat, ang panalangin nga iyang nadawat gikan sa atong Ginoo. Ug hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Ang makaluluoy nga kahimtang ni Bartimeus. Buta siya mga kaigsuonan. Buta ang iyang pisikal nga mga mata. Nagkinabuhi siya diha sa kangit-ngit. Pero mas grabe pa mga kaigsuonan, gipakatawo usab siya niining kalibutan na ingon nga buta diha sa espiritu. Kabahin siya sa kalibutan sa mga makasasala nga buta diha sa espiritu. Kitang tanan mga kaigsuonan, niadtong wala pa kita kang Kristo, buta usab kita kaniadto. Buta kita sa kahimayaan sa atong magbubuhat ug wala nato masabti ang tumong sa pagmugna ni Kristo sa tanang mga butang. For example, ang mga pagano, imbis nga ilang simbahon ang Dios nga gabuhat sa langit ug yuta, mga adlaw ug kabituunan, ila na hinuong gisimba ang adlaw ug bulan, imbis nga ilang simbahon ang tinuod nga Ginoo. Ug ang mga tawo niining kalibutan na buta usab sa tinuod nila nga kondisyon, nga sila makasasala ug nanginahanglan sila og manunubos. Buta usab ang mga katawhan sa pagkaanindot sa kinabuhi nga napasiguli sa atong Dios. Buta ang mga katawhan sa mga saad sa Ebanghelyo sa tinuod nga dalan ngadto sa kaluwasan.
Ang ebanghelyo mga kaigsuonan midangat nga ri kanato ingon nga mga buta nga mga makasasala ug ang grasya sa Ginoo nga nagabag-o mao ang nagahatag kanato og pananaw. Gitagna na kini ni Isaias sa kapitulo 9 bersikulo 2 ang giingon dinhi, ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit gisidlakan na sa kahayag. O gitaho usab kini ni Pablo sa Buhat kapitulo 26 bersikulo 18 ang giingon dinhi, ikaw magpabuka sa ilang mga mata ug magtultol kanila gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios aron pinaagi sa ilang pagtuo kanako, mapasaylo ang ilang mga sala ug madawat nila ang ilang dapit uban sa katawhan nga gibalaan sa Dios. Unsa pa ang kahimtang ni Bartimeus? Pobre siya mga kaigsuunan, makaluluoy, makalilimos, baliktad sa kahimtang ni adtong dato nga batan-on nga pangulo. Ang mga dato nining kalibutan na kontento sila sa ilang kahimtang, gumikan kay daghan sila og kwarta. Ang idolo sa mga dato mao ang ilang salapi, aduna sila'y sense of satisfaction. Nakita sa usa ka dato nga siya mas labaw pa kaysa ubang mga katawhan ug duna sila'y panghuna-huna nga nagaisip sa ilang kaugalingon nga takos sa tanang panalangin sa Dios. Ultimately, matud pa sa atong Ginoong Hesukristo mismo, jutay ra nga mga dato ang makakita sa tinuod nilang kahimtang atubangan sa Dios. Ang giingon sa Marcos kapitulo 10 bersikulo 23, milingi si Jesus sa iyang mga tinunan ug miingon kanila, lisod gayod alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Wala miingon si Kristo nga walay dato nga maluwas. Ang giingon ni Kristo, lisod gayod alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Hinuklugi kinig maayo mga kahigalaan nga adunahan nga naminaw karon. Marcos kapitulo 10 bersikulo 25 ang giingon dinhi, mas sayon pa sa usa ka kamelyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios. Once again, hinuklugi kini mga adunahan nga tigpaminaw karon. Ngano kahano nga lisod man alang sa mga dato ang makasulod sa gingharian sa Dios? Gumikan kay nahigugma sila sa ilang kwarta, sa ilang salapi, sa ilang negosyo, sa ilang pagpangwarta, to the point nga wala nila balibaliha ang ilang kalag. Wala sila'y panahon alang sa Dios. Ang relihiyon alang kanila, mura lang og display mga kaigsuunan. Pero tinuod lang, wala sila nagpasakop sa kabubuton sa Dios, gumikan kay ilang gipalabi ang mga kabtangan niining kalibutana. O sa pagbalik sa atong Ginoo, mga tarungan sila, mangwinta sila, ilang ibungat ngadto sa Dios ang naka-record sa Matthew chapter 25 verse 44 nga nagaingon, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw, o usa ka dili kaila o hubo o nagmasakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo. So mga tarungan sila, mangwinta sila mga kaigsuunan. Ang tawo nga moduol kang Kristo, ang buot ipasabot niya na nabati niya ang iyang spiritual bankruptcy. Ang kakabus niya diha sa espiritu. Matthew chapter 5 verse 3, ang giingon ni Kristo, bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon, kay maangkon nila ang paghari sa Dios. So ang tawo nga gibuutanan kayo sa iyang pamati, matarong siya sa iyang kaugalingon nga evaluation kung giablihan sa balaang espiritu ang iyang mga mata, masabta niya nga siya makasasala, nahailalom sa tunglo ug kapungod sa Dios ug nanginahanglan siya sa grasya sa kaluwasan nga si Hesukristo lamang gayod ang makahatag. Ug ang iyang attitude sa pagduol niya kang Kristo sama sa attitude ni Bartimeus nga nagpakiluoy gayod, miingon, Jesus, anak ni David, kaluy iintawon ako. Daghan ang mibadlong ug mipahilom kaniya apan misamot hinuon siya pagsinggit, anak ni David, kaluy iintawon ako. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto,
ang taas nga pagtan-aw ni Bartimeus kang Kristo. Daghan mang opinyon ang mga tawo mahitungod kang Kristo. O kasagara sa mga tawo, ilang i-reject si Jesus. Ilang baliwalaon ang ebanghelyo ingon nga dili importante sa ilang kinabuhi. Daghan kaning mga tawo nga nagpakaaron ingnon nga misunod kuno sila kang Kristo apan dili gayod si Kristo ang tinuod nga hari ug tigdumala sa ilang kinabuhi. Ug ang ilang kinabuhi nga makuha nila ug buhaton nila ang ilang gusto, nagpamatuod kini nga si Kristo dili nila tinuod nga Dios ug hari. Mahimong ang ilang pagtan-aw kang Kristo, buutan, maayong magtutudlo, pero dili siya hari ug dili siya tigdumala sa ilang kinabuhi. Maman kini kaso sa mga tawo nga misalikway sa atong Ginoong Hesukristo kaysa tinuod lang. Ang tawo nga midangup kang Kristo nakasabot gayod kung kinsa si Kristo sa iyang kinabuhi. Si Kristo mao ang hari, si Kristo mao ang Dios, mao ang Mesiyas. Nasabtan kini ni Bartimeus mga kaigsuunan, mugani nga iyang gitawag si Kristo nga anak ni David. Kining statement nga anak ni David, messianic prophecy kini sa Old Testament. Tagna nga ang Mesiyas nga moabot kaliwat ni David, anak ni David. Nasabtan kini ni Bartimeus gumikan kay ang mga Hudiyo ni adtong panahona dili ignorante sa saad sa daang tugon mahitungod sa Mesiyas nga umaabot. Si Bartimeus well-versed pudto siya sa Biblia gumikan kay bisan pagbuta siya nagatambong usab siya sa mga pagsimba didto sa sinagoga. There's no question about it. Ug niadtong gibasa kanunay sa mga sinagoga ang saad sa Mesiyas nga umaabot, gituuhan kadto ni Bartimeus, gilauman niya kadto ug sa dihang nadungog niya ang gipangbuhat sa atong Ginoong Hesukristo, nakonektar niya mao na ni ang katumanan sa gisaad sa Biblia mahitungod sa Mesiyas nga moabot ingon nga anak ni David, ingon nga kaliwat ni David. Gituuhan ni Bartimeus nga si Kristo mao ang katumanan sa gisaad nga binhi ni Abraham nga maoy mo panalangin sa tibuok kalibutan. So bisan pag wala kayo kadto masabti ni Bartimeus sama sa atong pagsabot karon gumikan kay tataw naman ang tanan. Tungod kay kumpleto na ang Biblia daang tugon ug bag-ong tugon, apan ang importante adunay pagtuo si Bartimeus nga si Kristo gayod mao ang Mesiyas. Ug iyang gitawag si Kristo ingon nga Rabboni or magtutudlo. Usa kini kapulong nga Aramaic nga ang buti pasabot teacher, pero ang implication niini adunay personal nga attachment. Ang buti pasabot niining Rabboni, akong magtutudlo, my teacher. Daghang mga tawo nga ang ilang pagtan-aw kang Kristo magtutudlo. Pero si Bartimeus iya gayong giangkon si Kristo ingon nga iyang magtutudlo. Dunay personal connection mga kaigsuunan. Daghang mga tawo sa atong kapanahunan karon nga muuyon nga si Kristo usa ka banggiitan nga magtutudlo pero dili nila personal nga magtutudlo. Ug ang pruweba niini, wala sila nagabuklat sa ilang Biblia aron sa pagpamalandong niini sa matag adlaw. Ang Sunday School, ang Bible study dili importante alang kanila. Ug sayon ra kayo alang kanila ang pagkanselar kung dunay schedule nga Bible study, pero kung birthday party pa na, bunyag o kasal, dili gayud nila palabyon. Pero kung Bible study, next time na lang, pass na lang, sunod na lang. Subot pasabot, dili kaayo importante ang pulong sa Ginoo alang kanila. Si Bartimeus mga kaigsunan, iyang gitawag si Kristo ingon nga Dios. Mao kini naka-record sa Matthew chapter 20 verse 30. Ikatulong punto, ang pagpursige ni Bartimeus nga mahimamat gayod si Kristo taliwala sa mga pagbadlong sa mga tawo sa iyang palibot. Now, alang sa daghang mga katawhan, ang pagduol kang Kristo dili ra kayo priority sa ilang kinabuhi. Kini mga tawhana, pwede raman nga mo join sila sa simbahan as long as dili kini maghatag og dako kayong demand kanila. Ang ilang pagpangalagad kang Kristo katunga lamang sa ilang kasing-kasing. Dili gayod tibuok nga kinasing-kasing gayod.
Apan ang mga tawo nga tinuod gayod nga miduol kang Kristo, ila gayong gihatagan og pinakataas nga priority si Kristo. Paminawon nato, Mark chapter 10 verse 48, daghan ang mibadlong ug mipahilom kaniya, apan misamot hinuon siya pagsinggit, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang but pasabot niini, mikusog hinuon siya og singgit. Now, bisan pag libre ang atong pagsulod sa gingharian sa Dios, gumikan kay ang kaluwasan pinaagi lamang gayud sa grasya. Pero matod pa ni Thomas Watson, gumikan kay daghan kaayong mga babag sa atong pagduol sa Ginoo, kay maningkamot man si Satanas nga mababagan kita, mao nga makigbisog gayud kita aron kita makasulod sa gingharian sa Dios. Ang giingon ni Thomas Watson, though heaven be given to us freely, yet we must contend for it. The Christian is resolved, come what will, he will have heaven. Mao kana ang attitude. Unya, unsa man ang pinakamahinungdanon nga kabtangan ni Bartimeus? Wala na may lain, kundili ang iyang kupo. Makililimos siya, importante gayud ang kupo alang kaniya, pero niadtong gipatawag na siya ni Kristo, iyang giwakli ang iyang kupo ug iyang gipasulabi si Kristo. Now, baliktad kini sa attitude ni adtong dato. Nga ang dato dili siya gusto nga mahimulag sa iyang mga kabtangan aron mosunod kang Kristo. Gipasulabi sa dato ang iyang kabtangan, pero si Bartimeus bisag kupo lamang ang iyang gipanag-iya, iya kining giwakli aron lamang maangkon niya si Hesukristo. Mao kini ang tambag sa Biblia ngari kanato, nga dili nato usik-usikan ang opportunity aron atong madawat si Kristo. Matud pa sa Hebrews chapter 3 verse 7 to 8, ang giingon dinhi, busa miingon ang Espiritu Santo, kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios sa adlaw sa pagsulay didto sa kamingawan. Now, sa tinuod lang nga pagkaistorya mga kahigalaan, ang tsansa nato nga maghinulsol ug makadawat sa grasya sa Ginoo, ang tsansa nato nga mudangop kang Kristo aron madawat nato ang iyang kaluoy, niining kinabuhi ara samtang buhi pa kita. Pagkahuman sa imong kamatayon, nga muatubang naka sa paghukom sa atong Dios, ulahi na ang tanan. Ulahi na. Mao nga ayaw usik-usiki ang kahigayunan mga kahigalaan. Nadunggan nimo ang hagit sa ebanghelyo kanunay dinhi sa kahanginan, nga ikaw makasasala og dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon apan si Kristo mianhi. Aron luwason ang mga makasasala nga sama nimo ug sama nako. Sa unsang paagi iyang giula ang iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo, gumikan kay nahasulat sa Biblia, kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa kasalanan. Si Kristo iyang gihalad ang iyang kaugalingon. Siya ang misalo sa tanang kapungot ug tunglo sa Dios aron ang tanang mutuog musalig kaniya. Dili gayod malaglag, kundili dunay kinabuhi nga walay katapusan. Dangop kang Kristo, paghinulsol sa imong sala ug tuuhi lamang siya ingon nga imong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon mga kaigsuonan, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Wala nay chance human niining kinabuhia. Now, si Bartimeus gumikan kay wa gyud niya palabya ang higayon, bisan pagibabagan siya, wala niya palabya ang higayon, misinggit siya aron maangkon niya si Kristo. Gitubag siya sa atong Ginoong Hesukristo. Naluoy si Kristo kaniya. Ang giingon din sa bersikulo 49, mihunong si Jesus ug miingon, tawga siya, busa gitawag nila siya, giingnan nila ang buta, paglipay, tindog kay gitawag kaniya. Sa tinuod lang mga kaigsuunan, namati gayod si Kristo sa tanang mutawag kaniya. Ang giingon sa Romans chapter 10 verse 13, those who call upon the name of the Lord will be saved. Nabugatan ka ba sa imong sala karon higala? Tawag sa pangalan ni Kristo, ang bugtong Dios ug manluluwas, ug ikaw maluwas gayod. Misinggit si Bartimeus ug nagpakiluoy sa atong Ginoong Hesukristo, ug gihatagan siya ni Kristo sa iyang kaluoy.
Ang giingon ni Kristo, lakaw na ang imong pagtuo na kaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog siya kang Jesus. So, nakabaton siya sa iyang pananaw ug nahimo siyang magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ablihan sa Ginoo ang mga mata sa usa ka tawo, apilon usab niya ang kasing-kasing sa pagdani ngadto kaniya. Mao nga si Bartimeus malipayo na karon nga nagasunod sa atong Ginoong Hesukristo. Now, para sa mga kaigsuunan diha sa Ginoo, sumusunod ka ba kang Kristo, igsoon? Ang giingon ni Kristo kang Bartimeus, unsa may gusto nimong buhaton ko alang kanimo? Ikaw, kung ipangutana ka na ni Kristo kanimo karon, unsa may buot nimo nga ipabuhat sa atong Ginoong Hesukristo? Simple lang, sundo nato ang example ni Bartimeus. Have mercy on me as sinner. Maluoy ka nako, Ginoo. Usa ka makasasala ug hatagan ka ni Kristo sa iyang kaluoy. Iyang papason ang tanan nimong mga sala pinaagi sa iyang hamili nga dugo ug iyang isulob kanimo ang iyang pagkamatarong. Mao nga dangup kang Kristo karon na gayod. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Kay basin ug ugma wala nay kahigayunan alang nimo. Ayaw ug baliwala ang tawag ni Kristo sa ebanghelyo higala. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug hinaot o Dios nga namunga kini sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga katawhan. In Jesus name we pray. Amen. When on the cross of Calvary, the Lord was crucified. The mob stood round about him and mocked until he died. Two thieves were nailed beside him to share the agony. Oh, but one of them cried out to him, "Oh Lord, remember me." Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I have crossed death's chilly sea? Will He His love there show? Oh yes, He heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly gates, He will remember me. Oh, what a shame to kill Him there on that rugged cross, but such a death was needed to rescue all the lost. His blood was made a ransom to set the captives free. Oh, I know that I'm included, and He will remember me. Oh, will the Lord remember me when I am called to go, when I
have crossed death's chilly sea, will He His love there show? Oh yes, He heard my feeble cries, from bondage set me free. Oh, and when I reach the pearly, pearly gates, He will remember me. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.